nami sabay sang igagaw si Day Mayla. Along iling. Nila Day Shilo og ni along iling. Okay. Mga adyo tagbuwag na Day Mayla ma. Day mo nagbuwag guys. Kita mulig. Tadadadang dang. Wow, ani alami pasud nami sa balay nga nagbuwag. Tadadadang dang dang. Tadadadang dang dang. Tadadadang dang dang. Tadadadang dang. Tadadang tadadang dang dang. O kini alami guys, sabay ni Day Mayla nga arang nagbuwag. Naglisyo day ni isang anak ka siksi model si Day Shilo, gwapa buyag. Di mo sidang mama di Muna si Day Mayla ang nagagaw Ikaw na lang iling, gwapa buyag pa na Hello. Guys, grabe naghana jig buwag ko. Kana si kagbuwag may. Grabe bay. Ug imo nang ibalik sa tagbilanan ang anak kaghalin. Ikugihan din ni jagbutang ug kuan. Kanang mga ginapas. Day Shilo. Naghanag buwag guys Grabe bay. Di ay ako yawa manigay. May. Daku amaning pasuha oy. Kana nindot ka ajo Jara bay. Pasaylo ajo ko dahil ning areme. Kay niingan mas ikuro wa kuno kadan he. Katong tumis kong pa? Anja paglaba na mo na may tao dani si Day Shilo galong iling. Anja ag kaming ante. Wa na may nanganaog sila lang Day Shilo nang ay si Ina. Kay ngadto man mi pangpang. Sa tungkugtong naman to. Uy, sila man tong ulong iling. Nagsakay mo motor. Ang kumuaga. Mabalik ka nita maaga dito sila Mayla ha. Kaya gaganahan ko si imong buwak may. Jarapay, daghana kag buwak. Lami ka ajo may kani ba? Sang nakuha pasok kinsa gahimo ani? Kaning paso, ikaw gahimo? Jara. Di unsa ni mo paghimo? Ti out langganan Ala uy kuyawa arang ninduta jud may labi nagpinturahan Kana lami jud ka ato arang mahala naman may oy. Sara. Ito am day gahuat. Ni gara-gara pag gunani. Wasa. Ano anong iling? Di di lami on pun may. May. Lagi ikaw pagahimo ani? Ayan nagipalit. Sara may mga lagmi kag buwak may oy. Kani lamion. Kani po may lami si ini. Naapod mahal ra ba ni tagbilaran. Pagdaan pag nga na mo kong tagaan. Salamat kasi may kani ngani nato ihani ang buwak ato puro hinatag pero gamay nato gikas injo gisud ubalde. Idang Erwin ka may magbubo. Kuya mo naman ang gilalin nilang buwak. Sayang ni mamatay. Anja okay ra katuan ni balhin sa bahay. Alang naghan na buwak sa una dito na po. Dia abot sa ibabaw, lukop ni din mga buwak. Mura kag namaligja ni. No? Mura nastagbilaran ba? Tuwa may ara ka taas nga gabi-gabi. Kasi gapudjaan ni may. Amo ni lang bay sa una? Amo ni gigubuan sa una, mo ni gigubuan katong bay. Nakalimot naman ko Anja mo ari nami. Salamat. Okay guys. Nakita namin bay ni Day Mayla nga arang daghanang buwak. Gisunatahan ko na pagpasod. Tadadadang karon guys magawas labag ko magsunatan labag ko ha. Tadadadang dang. Bye bye. Tadadadang dang dang. Tadadadang dang dang. Piyaw guys ay. Ang daghanang buwak may. Ha? Di Kas ima. Labing daghanang buwak jud. Nairos. Saging-saging. Nauwahi ra day kas pistain. Ha? Nauwahi ra kas pista. Wa bay salin-salin. Magbay wa na. Ngani buwak. Santa Cruz Kanawa kan dihay buhul. Tuas iling-iling. Hai iling-iling. Bibo mo anis pista may. Ha? Bibo mo. Ala oy. Wa man pay lockdown ani. Diha ang tamos pista. Kasal manggod. Diha man may gihatod. Uy bawal pud no. Ug daghang tao bawal.
Adi man basta kuan kita kuntaran mga kuan baway lain mga kaigsuonan. Guwapan si Puan, oh. Sige, sila ba? Model isang kurungo ba? Sila, unja, masakay namin, May. Wato sa amin. Tora sila mo sige. Sige, May. Ay, mo ito pumus gindul man. Naglatrak ng siling. Magkauban ko ka nang nay. Kuan. Kuyaw. Tago. Okay, guys. Wato namin guys sa Kanawa Spring Water. Arang bugdawa. Ugdagang salamat, May. Kaya nakabisita namin si Injo. Ano sa amang manguli? Unja. Hapon? Unja pa. Unjang kuan hapon. Pupali ko, guys. Sa pag-subscribe sa akong channel. Marilang Bulalon. Dagang salamat.